Gikalipay sa mga residente ug turista sa Dapitan City ang pagpasalida sa newly restored ug remastered nga pelikula sa kinabuhi ni Dr. Jose Rizal. Gitutukan gayud dihang gipasalida ang historical drama film ni Dr. Jose Rizal sa usa ka higanti nga LED screen sa tubangan sa Dapitan City Government Center ug Rizal Blumentritt Friendship Park diatong Webes. Ang maong pelikula newly restored ug remastered sa original version ni ini niadtong 1998 sa direksyon ni Anhi Marilo Diaz Abaya ubos sa GMA Pictures. Mahinungdanon kini sa mga taga-Dapitan kaysa maong syudad na exile ang pambansang bayani ug mipuyo sulod sa pipila ka tuig. Ang free film showing gidali sa Dapitan Heritage Society ug sa LGU. Sa August 7 ang gala screening sa digital version sa palabas nga ipahigayon sa Metropolitan Manila Theater nga parte sa Cinemalaya Festival.